Maayong adlaw kaninyong tanan. Kumusta man mong tanan? Hinaot pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kaninyo. Magpasalamat lang ako sa mga tao nga mitabang aron nga kita successful sa atong Bible study. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Magampo kita. Sa ngalan sa among Amahan nga gabuhat sa kalibutan, nga mao'y nagpadala ni Hesus, sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo nga mao'y nagpakamatay didto sa Kalbaryo, sa ngalan sa Espiritu Santo nga mao'y musulod sa tagsa-tagsa kasing-kasing namo. Ginoo, karong gabion na, karong adlaw na among gihangyo nga hinaot pa unta nga ang Espiritu Santo mao'y among magtutudlo karon. Hinaot pa unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing aron nga among masabtan ang mga prinsipyo nga imong itudlo kanamo karon. Ginoo, tabanga kami samtang magtuon kami sa sinulat ni Marcos. Hinaot pa unta nga kami mosalig nga kanimo nga ikaw ang bugtong nga anak. Mosalig kami kanimo nga ikaw lang ang flashlight sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan karon. Nga ikaw ang giya kanamo. Sa kalisod sa kinabuhi, Ginoo, tudloa kami nga mosalig kami sa tanan nga aduna kay plano sa among kinabuhi. Ginoo, pasaylua kami sa among mga kasalanan, kay ikaw lamang ang makapasaylo kanamo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, sa usang semana gasugod kita sa bag-ong libro. Dili baong libro but bag-ong leksyon sa sinulat ni Marcos. Ato dinatay gamay nga explanation kung kinsa ni si Marcos, o atong nahibaw-an nga si Marcos sa pagsugod sa ministeryo sa atong Ginoong Jesucristo, bata pa si Marcos, apan nakita nato, pasibling nakita niya kay usay si Jesus o ang iyang mga disipulo moadto man sa ilang balay, o ang information niya may tungod sa atong Ginoong Jesucristo, gikan ni Pedro, kay assistant siya ni Pedro, mukhang secretary siya ni San Pedro. So ang mga information may tungod ni Jesus sa atong Ginoong Jesucristo gikan ni Pedro. So kung magbasa ta sa Marcos, pareho lang usab nga ang kasulat ani si San Pedro. Okay. Mag-review kita. So sa semana wala nato nahuman. So mag-review kita kung unsay atong gitun-an sa pagsulat gyud ni Marcos. Walay duha-duha, diretso ang iyang pagtudlo dayon. Miingon siya, mao kini ang maayong balita mahitungod kang Jesucristo ang anak sa Dios. Miingon dayon siya nga si Jesucristo anak sa Dios. Okay. And then si Juan usab, nagbunyag si Juan. Nagsermon usab siya may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. And then nagtudlo usab siya nga importante kaayo. Nagtudlo siya may tungod og paghinulsol. Miingon siya, kamo mga Hudiyo kinahanglan maghinulsol sa sala. Biyaan ang sala og pasayloon sa Ginoo og magpabautismo. So miingon siya nga kinahanglan una gyud nga kita moangkon nga kita makasasala. Mangayo kitag pasaylo og dili lang maghinulsol, kay ang buot ipasabot og paghinulsol nga biyaan ang sala. Kung ang direksyon mo sa kinabuhi dili makapalipay sa Ginoo, usbon ang direksyon sa atong kinabuhi. Nga moadto kita ang atong direksyon nga malipay ang Ginoo nato. Kung ang atong direksyon sa atong kinabuhi mao lang materialistic, mao lang nga makakuha og kwarta, enjoy, eat and be merry, for tomorrow you will die. Kadaghanan sa mga tao miingon nga ang kwarta nako, I will enjoy it. Ako lang ning gastuhon para malipay ako. Kay mamatay man pug ko.
So kanang mga tawhana kinahanglan nga maghinulsol. Nga ang direksyon sa kinabuhi nga gamiton ang ilang mga talento, unsay income aron nga mag-alagad sa Ginoo. Mao na paghinulsol, pasayloon sa Ginoo og magpabautismo. Ang paghinulsol og ang makapasaylo ang atong Ginoong Jesucristo lang, dili ang pagbautismo. Mao na sermon ni Juan. And then si Jesus gibautismohan. Interesting kaayo. Kay first time ni nga pagbautismo sa atong Ginoong Jesucristo, ang amahan nga Ginoo miingon nga kini ang akong anak. Paminaw mo. Kanang paminaw para sa atong tanan. Maminaw ta sa mga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo nga makita lang sa Biblia. So miingon ang amahan, kini ang akong bugtong nga anak, ang akong mahal nga anak. Paminaw mo. And then at that time, sa samang higayon, at the same time, ang Espiritu Santo may nagpakita usab. Daw salampati, daw pati. So at that time, sa pagbunyag ni Jesus, ang tulo ka persona, Ginoong Amahan, Ginoong Espiritu Santo, ug si Jesus naa na sa eksaktong higayon. So mao na nga mituo kita nga ang Ginoo usa lang apan tulo ka persona. So and then paghuman og bunyag, gidala dayon siya sa verse 9, sa versikulo 9. Gidala siya sa Espiritu Santo sa awaaw nga lugar ug didto sa 40 ka adlaw gitintal siya. Apan bisag unsa kadaghan ang tintal, si Jesus wala na tintal. Dinay victory. Ikaw ako usab matintal kita. Apan tungod sa atong pagsalig sa atong Ginoong Jesucristo, aduna usab kitay victory. Aduna kitay kadaugan. Dili bot ipasabot nga dili kita magkasayop ha. Kita magkasayop text nga nabuhi, makasala kita. Apan misaad si Jesus nga kanang mangayog pasaylo niya. Mapasaylo ta sa atong Ginoo. Maunay promise, maunay saad. So nahibulo kita nga sa 40 ka adlaw si Satanas dadinguha gyud nga matintal si Jesus, nga ang plano sa Ginoo nga si Jesus magpakamatay sa Kalbaryo, gustong walaon ani Satanas. Apan si Jesus concentrated nga miani siya sa kalibutan aron nga ihatag ang iyang kinabuhi para sa imuha o sa akoa. So moadto na kita sa versikulo 14. Marcos chapter 1 verse 14. Basahon nato. Ang title nining paragraph mao nga gipili ni Jesus ang upat ka mananagat. Verse 14, sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Unsay gisangyaw niya? Maayong balita gikan sa Ginoo. Nganong maayong maning balita? Karong panahon na nato, gakinahanglan kita maayong balita. Daghang mga gubat dito sa Ukraine. Si Putin gusto niyang kuhaon ang Ukraine, daghang patay sila. Sa Israel usab, daghang mga samok dinhi sa kalibutan karon, daghang dili mo to ni Hesukristo. So kinahanglan kita usab og maayong balita. Ang maayong balita, verse 15, miingon si Jesus, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og tuuhin ninyo ang maayong balita. So maunay essence, maunay laman sa iyang mensahe. Ang una, miabot na ang panahon nga maghari na ang Dios. Unsa man ang panahon nga giingon ni Jesus?
Kini mga Hudiyo for 800 years naghulat sila kay naamay gitag na sa karaan nga tugon nga ang Ginoo magpadalag Misayas nga mo'y manluluwas. Mingon si Jesus, miabot na siya. Mingon siya, ang panahon nga maghari na ang Dios, siya ang maghari. And then, mingon siya, maghinulsol ka mo sa sala, og biyai. So na ay paghinulsol og biyai ang sala. Dili lang paghinulsol. Dili lang ay felt bad sa akong sala, sa akong gihimo, apan biyai. Dili mag-continue. Biyaan ang sala, og tuuhin ninyo maayong balita. Karon sa ato, unsa may maayong balita. Nga si Jesus nagpakamatay sa imong ug sa akong sala. Mao nay pinakamaayong balita. Si Jesus mao ang kamatuoran. Siya mao lang ang dalan. Siya mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao nay maayong balita. Then verse 16. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat si Simon o si Andres nga namukot. Si Simon mao ni siya si San Pedro o si Andres igsuon. Namukot sila ng isda. Naa sila'y pamilya. Kini sila mga pariente ni sila sa atong Ginoong Kristo. Kaila niya ni, kaila. Dili basa-basa nga, tawon ka na ako. Og mingon si Jesus sa verse 17, kuyog kamo kanako, og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. So, dili mo managat og mga isda, pero mga tao. Importante ang giingon sa atong Ginoong Kristo. Diha gibihaan nila ang ilang mga pukot og mikuyog kaniya. Diha. Unsa man siguro ilang gihuna-huna. Unsa may nahitabo naa sila'y pamilya, gibiyaan nila ang pagkaon sa ilang pamilya, ang seguridad nila tungod kay misunod sa atong Ginoong Kristo. Kung tawgon mo sa atong Ginoong Kristo, dako mong sweldo, seguridad, dakang kwarta sa bangko, tawgon mo sa Ginoo nga mag-alagad unsa may inyong himuon. And then verse 19, mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya si Santiago, James, og si Juan nga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pamukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Hesus. Imagine unsa man siguro gibati sa amahan. Hey, asa na mo paingon? Daghang trabaho din unsa man mag-basketball lang mo, mag-suroy-suroy mo? Apan lain, dili suroy-suroy kundi mutabang musunod sila sa pinaka-maayong teacher sa kalibutan, mao si Kristo. Ang importante nila, prioridad, nga musunod, mualagad sa atong Ginoong Kristo. Verse 21, ang tao nga giyawaan. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum. Sa kalungsod, dito sa norte sa Israel. Pag-abot sa adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga og nagtudlo. So, adlawng igpapahulay, Sabado. Mao na ilaha. Sabado kita karon ang adlaw na to sa pagsimba mao ang Domingo. Pahulay misulod sila sa Jesus sa sinagoga ag nagtudlo. So ang magtudlo lang kanang mga rabbi o sabi siya rabbi. So nagtudlo siya didto sa simbahan. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may otoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. So naining bersikulo unsa may atong makita nga pulong importante. Una, natingala sila. Number 2, kaingan pa
ang iyang pagtudlo adunay otoridad na tingala tungod kay naay otoridad og dili sama sa magtutudlo sa balaod. Ato ning i-explicar. So sa pagkadungog nila sa tudlo ni Hesus, nakita nila nga adunay authority gikan kaniya ang pagtudlo. Kay kanila sa ilaha ang mga teachers, mga rabbi, mga magtutudlo nila, mga teachers, professors, magkutlo lang sila sa ubang mga rabbi sa unang panahon nga kini ang gisulti nila, kini ang gisulti, bla bla bla, mao ilang itudlo. Karon natingala sila kay ang informasyon, ang tinuod gikan man ni Hesus. Ang iyang gitudlo gikan niya. Wala siya musulti nga si Rabbi Gamaliel ang gatudlo niini. Ningon siya, akong gatudlo ani. Adunay otoridad siya sa iyang pagtudlo. Verse 23, unya sa dito sa simbahan, unya may tao nga giyawaan ug misulod sa sinagoga ug misinggit. Kining tao nga giyawaan misulod sa simbahan, misulod sa sinagoga, misinggit. Unsa man siguro gibati sa mga tao nga dinay taong misulod ug misinggit. Nahunong siguro ang sermon sa atong Ginoong Jesucristo. And then misulti ang tao nga giyawaan sa verse 24. Miingon ang giyawaan, unsay imong tuyo kanamo, Hesus nga Nazareth nun. Namo daghan di ay. Plural. Daghang mga yawa nga nakasulod ning tawhana. Mingon man siyang, unsay imong tuyo kanamo. Nahibalo sila nga si Hesus taga Nazareth. And then miingon sila, miani ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Himo-himo lang nako to. Wala ko kay balog unsay tingog sa yawa. So, unsay kining yawa nahibalo siya kinsa ni Jesus. Ang pinaka-importante miingon siya nga nahibaw-an nila nga si Jesus mao ang balaang sinugo sa Dios. Holy servant sa Ginoo. Kahibalo sila kung kinsa ni Jesus. Nga sinugo siya gikan sa amahan. Matingala kita sa ngano ang mga tao ni Satanas na ibalog kinsa ni Jesus. Verse 25, sa diyang nadungog ni Jesus, mingon siya, apan gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom, gula ni anang tawhana. 26, kipakurog sa yawa ang tawo. Unya misinggit kinig kusog ug migula. Migula ang yawa. Gipagula ni Jesus ang yawa. Misinggit ug migula sa tawo nga giyawaan. Verse 27, hilabihang kahibulong sa mga tao. Sag ikaw ug ako mahibulong kita? Nga nagpangutan-anay sila. Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan. Kining tawhana, adunay gahom. Mayon sila, kining tawhana si Jesus, adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman kaniya. Nakita nila ang gahom sa atong Ginoong Jesucristo. Musalig ba mo ni Jesus? Ordinaryo ba nga tao si Jesus nga makapagula og yawa? Ang atong Ginoong Jesucristo wala siya gagamit og mga kandila, wala siya nagamit og mga pinulungan nga Latin nga dili nato masabtan, pero unsay iyang giho, simple lang. Niingon lang siya, hilom, gipahilom niya, hilom, gula ni anang tawhana. Dinhay mga sini sa unang panahon nga mga
mga tao nga gisudlan o gipagula nila. Daghan silang mga seremonyas, daghan silang mga kandila nga gamiton, daghan silang mga pinulungan nga dili makasabot, nga sila kuno makapagwa og yawa. Apan ang atong Ginoong Kristo miingon lang siya, hilom, gula ni anang tawhana, upat lang kapulong ang iyang gigamit. Busa sa 28 verse 28, busa mikaylap dayon, mikaylap, mispread, daghang nahibalo dayon sa tanang dapit sa Galilea ang balita may tungod kang Hesus Kristo. Tungod sa iyang gihimo. Verse 29, giayon ni Hesus ang daghang mga tao. 29, gikan sa sinagoga sa simbahan, miadto dayon si Hesus sa balay ni Simon og ni Andres. Si Simon, si Pedro na, og Andres, igsuon silang duha. Miadto siya sa balay ni Simon, kauban niya si Santiago, si Juan, og ang ubang mga tinun-an. Miadto sila dito sa balay ni Simon. Wala ta kahibulog sa kadako sa balay ni Simon. Apan miadto sila. Verse 30, ni anang higayuna, ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda. Wala ba mo natingala ani? Miingon, ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda. Ugangan. So si Simon Pedro di ay si San Pedro aduna di ay asawa. Wala ta kabulog kinsay ngalan ug na may anak ba siya? Apan kung naadunay ugangan, bot ipasabot adunay asawa. Ang ugangan niya nga bay nagkasakit nga masakiton. And then utro na ko. Niining gayon na ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda. Sa pag-abot gayod ni Hesus didto gisugundan dayon siya mahitungod sa masakiton. Ilang giingnan, ang imong ugangan Pedro nagkasakit. Giduol siya ni Hesus, giduol ni Hesus ang ugangan ni Pedro. Gikuptan ang iyang kamot o gipabangon. Diha, wow, naayo dayon. Diha, gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi sila kanila. So, diha, giayo sa atong Ginoong Kristo ang ugangang babae, ang inahan sa asawa ni San Pedro. Kalit lang, giayo dahil ni Hesus, gikaptan niya. Ug unsay nahitabo sa diyang giayo, sa diyang gitabangan, misilbi siya kanila. Alagaran sila, gipakaon, nagluto. Ikaw ako, kung nagaampo kita sa Ginoo, gitabangan kita, naayo ang sakit. Unsa may imong himuon? Pasalamat ka? Wala ba'y may tabo? Kini siya nag-alagad sa Ginoo. So adunay purpose, adunay tuyo kung dunggon sa atong Ginoong Kristo ang atong giampo. Ang atong giampo o ang resulta nga mag-alagad kita kaniya. Dili lang nga thank you, walay may tabo. Apan ang gusto ni Hesus Kristo nga kita giayo sa sala, gipasaylo aron kita mag-alagad, aron nga daygon ang Ginoo. Aron nga kita mag-alagad. Verse 32, sa pagsalop na sa adlaw, mahuman na ang Sabbath day, ang Sabado, ang adlaw sa pagpahulay, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan dito sa balay ni San Pedro. Gidala nila kay walay bayad, mahal kayo. Ambot kung naa ba sila hospital diri sa among lugar, wala mi kung magkasakit bisag unsa kadako sa sakit, walay bayad, mosulod lang mi sa hospital, walay bayad. And then
So, daghang mga tawo nga miadto sa balay ni San Pedro. So, unsa to mga tawo? Mga tanang masakiton ug mga giyawaan. Wow. Verse 33, ang tanang tao sa lungsod nagpundok dito sa atubangan sa balay. Daghang mga tao, walay makasulod na, wala ta kay bulok unsa kadako sa balay ni San Pedro. Pero daghang katapok dito. Daghang galinya siguro. Usahay kung makabalik ko sa kung makabisita ko sa Pilipinas, kung adto sa kunay adtuon, taraw sini, adto sa bangko, taas kayo ang linya. Apan kay tungod kay senior, tigulang nako, duol ng usa ka gatos ang akong edad, dili dayo sa gatos. 75, guwapo kay di na ako maglinya, mingon sila senior citizen. Pasudlon dayon. So daghan sigurong galinya sa balay ni San Pedro. Unya, giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nag-antos sa nagkalaing-laing mga sakit. Gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. So bisag gikapoy si Jesus, iya gyapon giayo sila. Wala sila moingon nga, adlaw na ko rong igpapahulay. Mingon siya, giayo yun niya. Makita nato ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-alagad siya sa mga tao. Nahigugma siya, maluluyon. O na kinaiya sa Ginoo. And then, so matingala kita ha. Nga sa unang panahon, daghan di ang giyawaan. And then, ang interesting kaayo, wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Hilaw mo din ha. Kay dili maayo nga ang yawa moingon nga si Jesus ang manluluwas. Ang mga tao hain man gikan ang informasyon gikan sa mga yawa. Dili gusto ni sa atong Ginoong Kristo nga sila ang magsulti mahitungod kaniya. And then verse 35, nagwali si Jesus sa Galilea. Kadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nag-ampo dito. So, atong makita ang atong Ginoong Kristo mag-ampo. Ikaw ug ako mag-ampo ba ta? Mapasalamaton ba ta? So makita nato nga si Jesus nakipag-communicate sa Amahan. Verse 36, apan si Simon ug ang mga kauban nangita kaniya. 37, nakita nila siya ug giingnan, ang tanan nang ngita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa silingan nga lungsod, kinahanglan sa sangyawan ko usab sila, miyani ako alang ni adtong maong katuyuan. Miyani ako din sa kalibutan aron pagsabwag sa maayong balita. Interesting kay wala siya miingon, miyani ko din ni aron ayuhon ako nga mahimo akong doktor. Ang ingon, pagsabwag sa maayong balita. Bosa, gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea. Nagwali siya sulod sa mga sinagoga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Verse 40. May usa ka sanlahon, just a minute. Verse 40. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus. Miluhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, kung buot nimo makahinlo ka kanako. Naibalo ba mo unsay sanglahon? Leprosy. Siguro wala na kayo, daghan sigurong wala makadungog unsay sanla. Sa unang panahon, bisag sa Pilipinas pa,
adunay mga sanglahon. Ang naay hospital sa una sa Palawan nga adto lang sila ibutang. Sa eskwela pa high school sa una dinhay balita nga usa ka tawo sanglahon nga may bisita. Kami gipalayo mi gusto. Pero naayo na siguro siya sa sangla. Sa unang panahon, sa panahon ni Jesus, kung ikaw sanglahon, pag musulod ka sa lungsod, musyagit ka. Muingon ka, sanglahon, palayo mo. O ang uban, batuhon nila ang sangla. Ang ubang mga rabbi, mga teacher, kung muadto sila sa Tiangge, kung naay galakaw nga sanglahon, nga nakalakaw din na sa isang adlaw, sa ubang bulan, dili sila mulakaw, dili sila muagi. Kining mga sanglahon, dili mingon sila ang simbahan, ayaw sulod dire. Palayo lang mo sa lungsod, palayo mo sa inyong pamilya. So lisod kaayo ang kinabuhi sa sanglahon sa unang panahon. Walay muhikap, walay makipag-istorya. Apan unsay nahitabo dinhi? Miduol ang sanglahon. Miduol kang Hesus. Miluhod ug mihangyo sa iyang panabang nag-ampo siya. Siya moingon, kun buot nimo makahinlo ka kanako. Tan-aw nato ang iyang prinsipyo sa iyang pag-ampo. Miingon siya, kung buot nimo, kung ikaw ang masunod. Wow, mao na klase sa pag-ampo. Nga dili kita magdemanda, dili kita magdemand sa Ginoo nga ayuhon nimo ko. Kundili kung buot nimo, mao na pinakamaayong pag-ampo. Kung buot nimo, makahinlo ka kanako. Aduna usay say pagsalig sa Ginoo. So ang atong pag-ampo kinahanglan musalig sa Ginoo. Kinahanglan ang Ginoo ang masunod, dili ikaw, dili ako. Dili ng mga bag-ong pagtudlo karon nga moingon kung imong pangayoon ihatag yun na. Claim it, say it. Ingon sila, say it, claim it. Mao na ilang gisulti sa gitudlo karon sa uban. I-claim mo nga maayo ka gyud. Imong isulti. And then claim it nga ako agyon ni sigurado ning maako kini akong gipangayo. Apan dinhi atong makita ang sanlahon miingon siya kung gusto nimo. Sumo na itong pag-ampo kung gusto nimo. Apan mo salig pud ta. Verse 41, naluoy si Jesus sa sanlahon, busa iyang gihikap siya o giingnan, buot ko. Busa mahinlo ka. Gihikap ni Jesus. Sa unang panahon, walay muhikap og sanlahon. Kay matakdan ka. Ang mga sanlahon sa una, bisag imong hikapon, dili makabati, dili maka-feel nga gihikap nimo siya. Kay ang mga nerves ana patay na. Bisag makatunob sila lansang, dili na mahibaw-an nga nakatunob og lansang. Kay ang mga nerves, mga ugat patay na. Si Jesus iyang gikaptan. Walay mo kapot yun kay mahadlok sila. Apan ang atong Ginoong Jesucristo iyang gikaptan. And then 41, naluoy si Jesus sa sanlahon. Busa iyang gihikap siya o giingnan. Buot ko, busa mahinlo ka. Jutay lang pulong giingon niya. Busa mahinlo ka. Unsa ka powerful ang pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Sa pagbuhat sa kalibutan, pulong man lang si Jesus ang gabuhat. Mingon si Jesus nga ang tao mabuhi, adunay tao sa kalibutan, sa sulti lang niya. Dinay tao na. Dinhi, sa sulti lang niya, mahinlo ka na ayo ang sanlahon. 42, diha naayo og nahinlo ang sanlahon. Automatic diha. Karong panahon na
Kung na isang lahon, dugay nga maayo. Pero karon na may daghang mga vaccination. So, doon na pod nga mawala ang sanla sa kalibutan. So, importante gyud nga naay vaccination. Unya, gipalakaw siya ni Jesus og hingpit nga gipanghimangnuan, panghimangno. Usay di na ako mo-pronounce panghimangno. Naghimanglo siya. Mingon siya, verse 44, ayaw gayud kini isugilon kang bisan kinsa. Adtua hinuon dayon ang pari og magpahiling kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugon ni Moises aron pagpamatuod sa katawhan nga naayo kana. So mao na ilang kinaya dito nga kung maayo na ka, muadto ka sa pari. Lain ang pari sa una og karon. Ang pari sa una gikan sa mga anak, sa mga igsuon ni Moises. Sila ang nagtabang dito sa templo. And then, so silang mo ingon mag-declare, murag doctor sila, murag doctor. Okay, maayo na ka. And then muhatag kag duha ka pati. Duha ka pati ang ihalad. Ang usa patyon, ihalad ang usa buyan. So mao nay bayad. Maayo na ka. Emergency Jesus miingon, unya paghalad sumala sa gisugon ni Moses aron pagpamatuod sa katawhan nga maayo ka na. So misunod po si Jesus sa mga tradition ni Moses. Verse 45, apan nilakaw ang tawo og nanugilon. Nanugilon hinuon sa tanang katawhan may tungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon nga tungod niini si Jesus dili na makapasaya pagsulod sa lungsod. Dito na lamang siya sa mga hilit nga dapit og sa gihapon nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa nagkalain-laing dapit. So, ang tao excited og gusto kay naayo man siya. Imagine makabisita na siya siyang anak kung naa siya'y apo, ang mga amigo niya pwede na siyang makakaon-kaon, kauban. So, nalipay gud siya. Wala niya napugni nga si Jesus miingon nga ayaw gisulti. Iyang gisulti ang tanan. So, ang nahitabo si Jesus di na makasulod sa ubang mga lungsod kay lamukon man siya. Ingon, ang mga tao gikan sa kalain-laing dapit. So naging bantugan ang atong Ginoong Kristo sa gihimo niya. Mga kaigsuonan, unsa may imong himuon sa atong Ginoong Kristo? Siya nakaayo sa mga masakiton. Kita usab aduna kitay sakit, dili physical, spiritual. Aduna kitay mga sakit nga adunay sakit nga wala kita mahigugma sa ubang mga tao. Na aduna kitay pagdumot. Si Jesus lamang ang makaayo. Aduna kitay sakit nga relihiyoso. Apan pagsimba nato wala di ay gikan sa ilalom sa kasing-kasing. Basta makasimba lang. Usa na sa sakit ang atong Ginoo makatabang ka nato, makaayo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa pagsulat ni Marcos may tungod sa imong kinabuhi. Daghang salamat nga ikaw nahigugma ka namo nga imong gihatag ang imong bugto nga anak aron magpakamatay sa among mga sala. Daghang salamat nga sa mga sakit namo, physical, spiritual, ikaw lamang ang makatabang kanamo. Ginoo, tudua kami sa pagduol nga na kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.